Tinuod bitaw mga kaistorya kung ako lang bitaw usa sa mga consultants ni President Bongbong Marcos Jr. Ang tinuod lang mga kaistorya, dili na ba unta ni makialam ang mga tao sa mga away politika? Kung dili lang unta apektado ang panginabuhi sa kadaghanan sa mga Pilipino? Kay kung kaya lang unta nga ipagaan sa atong gobyerno ang kinabuhi sa mga Pilipino, bisang pagkinsay ibutang nga presidente, bisang pagkinsay ibutang nga presidente diha, or bisag unsa pa ibuhaton ninyo diha sa lower house, sa Senate, diha sa Malacañang, dili na makialam ang mga Pilipino kay inyo man na. Kaya lang naman gapakialam ang mga Pilipino tungod kay mabati man nila ang epekto sa kagubot, kaguliyang sa politika sa Pilipinas. So, kung ako kung ako'y consultant ni President Bongbong Marcos Jr., ako gid siyang i-advise nga, Mr. President, hanapan sa natitirang 3 taon mo, hanapan mo talaga ng paraan kung papaano mapababa ang presyo ng mga pagkain, ang presyo ng bigas. Hanapan mo talaga ng paraan kung papaano mapababa ang presyo ng gasolina at krudo, ang elektrisidad, ang tubig, kahit yung 4 lang, bisag ka na lang yung 4, mapabarato ang pagkaon, bugas, apilang bugas ana, gasolina, krudo, kuryente, tubig, mapabarato lang na ni President Bongbong Marcos bisan pag unsa ilang buhaton dia sa ilang mga ila pa ng unsa pa ng mga kagubot nila, dili na makialam ang mga tao. Mao lang man nga ang mga tao gapangitag lain tungod kay dili sila satisfied sa gakahitabo karon. Sukwahi sa gisaad adtong eleksyon, sukwahi sa ilang gi-expect, di ba? Kasi nahitabo ang bugas may mahal, ang gasolina krudo may mahal, ang tubig may mahal, kini yung kuryente grabe perting mahala. Dagan na kayo nagreklamo na doble daw ang ilang bill. So karon nang akong pangutana, asa man lugar ang presidente ani? Unsaon man niya pagpuyok, di ba? Unsaon man niya pagpuyok ang mga Pilipino nga bisag unsa og puyok nagilaid man sa kalisod ang mga Pilipino. Naglisod man karon, hangak man kayo. Oh, Mr. President, hinihingal ang mga Pilipino ngayon. Hinihingal. Yung perang dumarating, agad-agad nawawala, kulang pa. Kasi ang bilis ng inflation ngayon sa Pilipinas. Kaya ako ang advisor, ako ang consultant, ako ang political strategist ni President Bongbong Marcos. Yan lang muna, mag-start muna tayo sa 3 years, mag-start tayo, bumaba ang presyo ng bigas, ng mga pagkain, bumaba ang presyo ng krudo at gasolina, tubig at electricity. Yun lang muna, i-consistent lang muna yan ng presidente, di ba? Ako, I believe mamahalin siya ng mga tao. Mamahalin siya ng mga tao. Yun lang.